Di ka po'y naka sa biyahe. Gusto ka og lugar nga pahulayan, lamian nga pagkaon, ug preskong hangin. Ani na sa Roadway Cafe na himutang sa Marilog District, Davao City. Perfect para sa travelers, barkada, ug pamilya nga nandito og relaxing nga pahulayan sa bukid. Tilawi ang among init nga kape, freshly brewed kada adlaw. Ayaw kalimo sa among best-selling native dishes tinulang manok, sinugbang baboy, ug lutong bahay nga paborito sa tanan. Presko ang lugar, bagno ang hangin, ug welcoming ang among staff. Instagram-mable pagayed ang ambience. View sa ansupay gahulat nimo. Biyahe na ug adto sa Roadway Cafe imong pahulayan sa kalsada.